Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Mga igsoon, padayon natong iampo ang kalinaw sa kalibutan diha sa pagpasayloay sa usag-usa atong mga isig ka makasasala. Ato sang iampo kanunay o pasalamatan ang Ginoo tungod sa atong mga benefactors and donors, labi nang sigig palit sa atong mga slots dinhi para sa atong proyekto nga unta hatagan sa sila og kalimpyo, kahusay o kalipay sa kinabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo, kaluy kami. Kristo, kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Makagagahom ug tunhay nga Dios, kaluy pagtan-aw ang among kaalaot, ibakyaw ang tuong kamot sa imong gahom aron pagpanalipod kanamo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Ang Ginoo miingon, kung likayan ninyo ang pagdaog-daog, ang pagtulisok ug ang daotang pulong, ug pakanon ninyo ang gigutom, ug hatagan ang mga kabus sa ilang gikinahanglan, musidlak ang inyong kahayag diha sa kangitngit, ug ang inyong kangitngit mahisama sa kahayag sa udtong tutok. Tultulan kamo kanunay sa Ginoo, ug tagbawon kamo niya sa mga maayong butang, ug hatagag kabaskog sa lawas. Mahisama unya kamo sa tanaman nga kanunay gitubigan, ug sa tubod sa tubig nga dili gayud mohubas. Unya tukuron pag-usab ang inyong karaang mga syudad nga nangagunob. Banguno ninyo ang mga tinukod sa daghang kaliwatan. Tawgon kamog mga tig-ayo sa mga nangagubang paril ug sa mga kabalayan. Nag-ingon ang Ginoo, kung dili na kamong magnegosyo sa adlawng igpapahulay, ug dili na kamo magtinguha pagtagbaw sa inyong mga kaibog sa adlaw kung balaan, ug ikalipay na ninyo ang pagtamod sa adlawng balaan sa Ginoo, kung pasidunggan ninyo kini, ug dili na kamo magtuman sa inyong gusto o manlibak, nan magmalipayon kamo diha sa Ginoo, ug tultulan ko kamo nga madaogon latas sa kabukiran. Tagbawon ko kamo sa kabili ni Jacob nga inyong katigulangan. Ako ang Ginoo, maoy nagsulti niini. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos.
Tudloy ako sa imong dalan, o Ginoo. Aron magmatinumanon ako diha sa imong atubangan. Tudloy ako sa imong dalan, o Ginoo. Aron magmatinumanon ako diha sa imong atubangan. Ipaabong ang imong dalunggan, o Ginoo, tubaga ako. Kay gisakit ako, ug ako kabus. Bantay ang akong kinabuhi, kay nahigugma ako kanimo. Luwasa ang imong sulugon, nga nagasali kanimo. Tudloy ako sa imong dalan, o Ginoo. Aron magmatinumanon ako diha sa imong atubangan. Ikaw ang akong Dios, kaluy ako, o Ginoo. Kay nagasangpit ako kanimo sa tibuok adlaw. Lipaya ang kalag sa imong sulugoon. Kay kanimo, o Ginoo, gibayaw ko ang akong kalag. Tudloy ako sa imong dalan, o Ginoo. Aron magmatinumanon ako diha sa imong atubangan. Kay ikaw, o Ginoo, maayo ug mapasayloon. Tugob sa gugma alang kanilang tanan, nga nagasangpit kanimo. Pamati, o Ginoo, sa akong pangamuyo, ug patalinghugi ang akong pangilabang. Tudloy ako sa imong dalan, o Ginoo. Aron magmatinumanon ako diha sa imong atubangan. Glory to you, Word of God, Lord Jesus Christ. Your words, O Lord, are spirit and life. You have the words of everlasting life. Glory to you, Word of God, Lord Jesus Christ. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausap kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, o Ginoo. Milakaw si Jesus ug iyang nakita si Levi, usa ka kobrador sa buhis nga naglingkod sa iyang opisina. Miingon si Jesus kaniya, "Sunod kanako." Ug mitindog si Levi, gibiyaan niya ang tanan ug misunod kaniya. Unya si Levi naghimog dakong kumbira sa iyang balay alang kang Jesus
ug didto'y daghang kubrador sa buhis ug ubang mga tao nga nakigsalo kanila. Pipila ka mga Pariseo ug ilang mga magtutudlo sa balaod nagbagulbol batok sa mga tinun-an ni Hesus. Nangutana sila, nganong nakigsalo man kamo sa mga kubrador sa buhis ug sa mga makasasala? Sa Hesus mitubag kanila, ang mga tao nga walay sakit wala magkinahanglag doktor, kundili ang mga masakiton lamang. Wala ako muanhi sa pagtawag sa mga matarong, kundili sa mga makasasala aron maghinulsol sila. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Makadasig kaayo ang gisulti ni Hesus sa atong Ebanghelyo nga mianhi siya aron pagtawag sa mga makasasala aron maghinulsol. Kamo makasasala mo o dili? Oh, kana gitawag tas Ginoo. Nya maghinulsol mo dili? Very good children. So, kamong mga asawa, di na mo magyaw-yaw sa inyong bana. Ha? Kamo sa mga bana, di na sad mo magsigi o pasapot sa inyong asawa. Di na mo magsigi supak-supak sa ilang gusto. Ana, kamong mga ginikanan, gitawag mo sa Ginoo sa paghinulsol, di na mo mga saba sa inyong mga anak. Saban? Okay, dili. Nabuangon lagi gyud mo. Kamo sa mga anak, gitawag sad mo sa Ginoo kay mga makasasala man sad mo, dili na mo magtinapulan, dili na mo magsigi og supak-supak sa inyong ginikanan. Kamong mga maestro, gitawag mo sa Ginoo kay mga sad-an man sad mo, dili na mo mga saba sa estudyante. No? Mga estudyante sad, mga sad-an sad mo, dili na mo magsigig duwa anang computer, dili na magsigig tan-aw anang mga porn, dili na magsigi og premarital sex bisag mga bata pa kaayo. Ana, ang pari sad gitawag sa Ginoo kay otro man sa ning sad-an, dili na mi mahangol anang kolekta. Amo na nang i-share sa sakristan. No? Nindota ka ginani, no? Imagine ko noon say mahitabo kung kitang tanan nga mga makasasala mo kuan ba musunod sa gitawag ni Hesus nato. Sa inyong paminaw. Nindot o bati ang resulta? Basta nindota. Pero ang dakong question mark, musunod bata o dili? Sayon ba sundon ang iyang tawag nato o lisod? Kanang naingong lisod, impiernohono na na. Sayon kayo, perting sayon na ragyod. Tanawa ha, si Levi, nahimo maning Mateo si Levi, usa man ni sa iyang mga, sa atong ebanghelista, usa ni sa mga followers 12 ka disipulo ni Kristo. Kung sa iyang gibuhat, gibiyaan niya ang iyang okasyon sa sala, ang pangubra ng buhis, gigasto niya ang iyang kwarta sa paghimo o hikay sa mga makasasala sama niya, mga kubrador sa buhis o uban pang mga makasasala. Nya dito siya nabag-o. So ang makapahimo day natong santos sama ni San Mateo or si Levi, ang makapahimo natong santos or great saint, mao di ay ang ato sang paghatag og dakong gugma alang sa atong isig ka makasasala.
Murabag ang makapapas sa atong sala atubangan sa Ginoo mao ang paghigugma sa atong isig ka makasasala. Sige, lingian na imong tupad. Hina sugod karon higugmao na tika. Okay, makasasala mo po na. Sige na. Hina dayon. Wa ka kahibaw kon siyang sa pero higugma alam. Mao bitaw diri sa atong unang pagbasa, ingon diri ang Ginoo, kun likayan ninyo ang pagdaog-daog, ang pagtulisok ug ang daotang pulong. Kanusa man mahitabo ning pagdaog-daog, pagtulisok ug daotang pulong? Kun ato nang kontrahon or ato nang sawayon o ato nang hukman nga daotan ang atong isig katao nga nakasala. Pragod anang imong bana mangabit or imong asawa mangabit. Unsa mang pulong nga imong gamiton? Imo ba nang tulisokon? Imo nang daog-daogon? Imo nang hatagag daotang pulong? Patay ka diha. Likay na. So magsakpan nimo imong asawa nangabit, nya bana ka nga gustong mabuutan, imong angkunon nga parihasag ka sa imong asawa makasasala. Di ba? Yan sa may imong isulti. Sige, nga bana. Sa may imong isulti sa imong asawa. Moingon ka, wa kay uwaw. Animal ka. Hugaw ka. Kaluod sa imong naong. Mana ka? Ayaw. Nagid siya nga sakit kay ni imong gibuhat nako day. Kay kamo na mas pari di ay mo nagsigig kuyog. Mo din pirmi kang maliit og uli niya luya kay kaglawas. Na sakit yung guys tanan. Pero akong nakita diha nimo ang ako sang sala. Kay nagkuyog ning mari atong niaging adlaw. Ana. Nakita nako ang bunga sad sa akong pagka makasasala dili ay makaingon sa imong bana mao tingali ni ang bunga sa sige sa nakong panugal sa sige nakong hapyod sa manok nga wa na ko mohapyod nimo. Ana. Nga nahapyuran hinoong kang pari. Di ba? Kay kana manggong sala, kuha na siya kanang network ba? Dili na mahitabo ang sala kung why tao nga nisuporta na indirectly or directly. Ako isip pare, kung daghan kayong mag-premarital sex dinis akong parokya, dinhi ba mga batanon siging tinukhangay bisag way kasal, accountable ko ana ngano man wa nako giwali, wa nako paningkamuti nga masabtan unta nga kana di ay sala, nagpakahilom ra ko. Mao na sala nako na makakontribute. Pero magsigi kog wali, sige kog wali nga kanang premarital sex sayop na, kadang kabit-kabit sayop na, makapaimpierno na, kanang pagsigig pamunal anang mga bata, kanang sigig pangasaba, siging pamalikas, makapaimpierno na, kanang pagsigig away, siging linibakay, kanang kadaw anang yuta, kadaw anang mga kwarta, nga makapaimpierno na, magsigi kog wali ana. Unsa may mahitabo? Basig na ay ubay-ubay nga di na magkiniha ay tungod sa yuta, tungod sa utang. Basig daghang ginikanan nga mupugong nasbaba nga di na mamalika sa mga anak. Basig daghang mga batanon nga na nag-uyab-uyab nga di na magsigig linayugay o kinuutay aron makasa. Di ba? Pero magpakahilom ko, nya igo ra kong musaway og nanay mahitabo, otro sad kong accountable. Kamong mga asawa makapangabit inyong bana tungod kay sige sa mong yaw-yaw, sige yaw-yaw, niyag muhikap ang bana, sige wakli kay giluod na. Ay
mo pagmahay o mutabok na dito sa silingan nga sigig pangamay. Nga inigdool, siging hapuhap, siging paraig. Kinsa may dili madaan na nga di untay angayan nga mo paraig, di untay angayan nga mo hapuhap nga asawa, magpunay na magyaw-yaw, mura na magtigri ang batasan, sige na magsikmat. Di ba? Yeah. Tutok-tutok ba muna ako? Muna, likay. Matod pa ni Jesus, likay. Magsigitag mo nga naay kawatan, naay mga tulisan, naay mga korap, nga mga officials nato sa gobyerno o sa simbahan. Pero unsa may atong gibuhat? Matod pa diri sad, kung pakanon ninyo ang mga gigutom, hatagan ang makabos sa ilang gikinahanglan, musidlak kamo. Magway mangawat nga sige masatag kinuralay sa atong balay, no trespassing man, bisag bungas bayabas din amang kamuhatag sa imong silingan, imo namang pusilon ug mukuha ng bungas bayabas nga maura intaw na ilang ipamahaw. Ingka ako man ang ibaligya pa der para unsa man aron ko makakwarta o ihatag lang na sa imong silingan. Mga kaymito na mga lubi, lahi panghatag na apil na ng lagas aron makudkod na nila. Himong bukayo. Mao ba na? Sakto ba na? Di ba? Tungod sa imong kadawo, tungod sa imong pagkadili manggihatagon ngadtos mga kabos o nanginahanglan, nangawat na sila, nya naigo kas pagpangawat, porti nimong sukua, gusto na nimong patyon sila, utro sa kang buangon. Ko na be, kanang akong giawhag ninyo, unsa may akong giawhag, ingon ko, kanang atong mga balay, mga kural ba o pultahan, butang irago nag tarpulin nga naay gisuwat nga sa isuwat, pagtuktok kamo o kamo ablihan, pangayo kamo o kamo hatagan. Sige no, kitang tanan mga Katoliko, atong butangan atong balay ingon ana, napakay mangawat na tingali pero minus na nga naman ang kawatan manuktok naman, ang kawatan mangayo naman, di naman manulis kay imo man gibutangan diha pahibalo, pero butangan ani mo beware of dogs, no trespassing, private property, aka na patay ka diha, kawaton gina na mabutang mo sa inyong balay ana, pagtuktok o kamo sa to ablihan, pangayo o kamo hatagan. Unya kay nilakaw man kas imong balay, imong manggibiyaan, imong manggilak, dis la ka panuktok, butangan sa nimo didto ingon, pangita o kamo makakaplag. Pasabot wa koron dinhi, pangita dito sa unahan. Nya to mas unahan wa mulakaw nga Katoliko sad gabutang man sa dito pagtuktok o kamo ablihan. Aw di iktan ato ra di ay ato tuktok. Iniglakaw sad way taong balay, iilis sad tong pangita o kamo makakaplag. Di ba? Dili din na gospel message. Nya kitang tanan mo butang taana, pastan jutaya na lang kas kawatan, kato na lang yung porting buangona. Nya kato sang buangon nga kawatan, tambagan sa to siyang isig ka kawatan, bay, ay napagsig pangawat to siya. Nya unsaon ta mabuhi tanig di ta mangawat siya. Tan-awa ra gud daw na may gibutang dia pagtuktok. Saka uwaw sa danan siya, ay suway lang, nidot kayo. Kami bitaw na mami nangawat, tabok-tabok lang may balay. Sigig panuktok. Anya, ang sa may mahitabo, ang Ebanghelyo nahimong buhi. Ang Ebanghelyo nahimong tao. Ang makasasala nahimong follower of Jesus. Nagsunod na sa dalan sa Ginoo. Mao man ning atong gisultigod sa salmo nga galisod mo kanta. Unsa man to itubag nato sa salmo be? Mo na. Tudloi ako sa imong dalan o Ginoo, aron magmatinumanon ako diha sa imong atubangan. Nya dili din na dalan sa Ginoo nga pangita o kamo makakaplag, panuktok o kamo ablihan.
pangayo o kamuhatagan. Kung kitang tanan mo buhat ani 90% sa mga kawatan karon og mga tulisan mawagtang ginaapil na ng manuyupay. No. Nganong mawa man ang manuyupay, wa nay mamaligyag siyabo. Kay kanang namaligyag siyabo naningkamot in tao na nga makakwarta aron makakaon. Kasagaran ana mga pobre na ang pabaligyaon. Kana mga drug lords di na mamaligya. Mo nay tig supply. Unyag inig supply nila wa nay mo baligya. Kay ato nang gipakaon, ato nang giatiman. Di wa nay agents ang drug lord. Adi na sana mamaligya. Di ba? Masama mo magduko-duko, mamo. Masama mo drug lord mo. Basing nag-ingon sa moron niya, kansim sa taana, pobrim sa taana. Mao na ang kinaiya sa mga yawanon. Muna ang Ginoo nagtawag nato nga mga makasasala aron mahimot ang santos, mga santos. Nya unsaon man ta aron mahimong santos, maghigugmaay ta sa atong isig ka makasasala. Sige, katapusang lingi. Lingi ay mong tupad. Yung na sis or brother mo na, Brad, magsantos na ta ha. Yung na. Yung na, magsantos na ta. Honong na ta aning atong yawa-yawa. Sige, katong gustong masantos, manindog ta. Mga igsoon, mosunod kita sa Ginoo sa iyang pamaagi, bisan pa usahay lisod og sakit. Sayod kita nga anaa siya nga motabang kanato. Masaligon kitang muingon, Ginoo pamatia kami. Ginoo pamatia kami. Nga masubsob kitang magkinabuhi niining panahon sa Kwaresma, isip pribilehiyong higayon sa pagsaulog ug pagsinati sa Dios nung kaluoy nga gipakita ni Jesus ngadto kang Levi ug sa kaubanan niyang kubrador sa buhis. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Nga magmanggihatagon ug magmanggiluyon kita ngadto sa uban. Sayod nga gibubo sa Dios ang iyang kaayo dinhi kanato, bisan dili kita takos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Nga mapaubsano natong angkunon ang atong kasalanan ug kahuyangan ug muhangop kita kang Hesus nga mianhi dili sa pagluwas sa mga matarong kundili sa mga makasasala. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Nga ang mga confessor dili mahikalimot nga sila gitawag sa pag-ambit diha sa misyon mismo ni Kristo sa pagdala sa Dios nung gugma nga mopasaylo ug muluwas. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahumanunta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og finansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Nga moambit kita usa ni ana kaadlaw dito sa bangkete sa langit, diin anaa ang dakong pagsadya tungod sa mahinulsulong makasasala nga mibalik na ngadto sa balay sa Amahan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia kami. Langitong Amahan, tabangi kami sa among mga panginahanglan
dawata kining among mga pangamuyo nga gituboy namo nganha kanimo uban sa mapaubsanon ug mahinulsolon nga mga kasing-kasing. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawatan ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdayeg ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. Ginoo, dawata kining sakripisyo aron pagpuypoy og pagdaig kanimo. Luwasa kami sa sala og himua nga mag-alagad kami kanimo nga mahigugmaon. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Mana usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong kabubuton nga magpasalamat kami kanimo pinaagi sa pagpugong sa kaugalingon aron kini maoy makabadlong kanamong mga makasasala sa among pagkamapahitason ug aron sa among pagpakaon sa mga gigutom gumikan sa among pagpugong sa pagkaon, makasunod unta kami sa imong kamaluluy-on ug kaayo ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni ini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan
ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo Amahan, niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso o mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba karon dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatag nganha kanimo, makagagahom Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok
samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manausab kanimo. Ipaambit nato karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kanila. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang o mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat, O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Save your people, O Lord. Show us the way to come home. We have been wandering far from your love. Save your people, O Lord. One thing I ask, O Lord, this I seek, to dwell forever in your house, that I may gaze in your loveliness all the days of my life. Save your people, O Lord. Magampo kita. Ginoo, tapos kami mabusog sa gasa sa langit nung kinabuhi, itugot nga kining misteryo nga among gisaulog, magtabang kanamo sa pag-abot sa kinabuhing tunhay uban kanimo. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang kasantos sa kinabuhi. Nya mahitabo ra ni siya kon kamao gitang mohigugma og mopasaylo og modawat sa atong isig ka makasasala. Dili ta motulisok, dili ta magdaog-daog og mukondina kanila. So salamat sa atong mga kaigsuonan
nga nahigugma nato dinhi o padayong namalit sa atong slots. So ang atong update sa halin nato sa San Vicente Ferrer's Daily Abundant Graces or SBF DAG nga slots as of yesterday niabot na og 5,052 slots ang atong halin. Pakpak. Abot na kitag 5,000. Napay 70,948 slots na available. Padayon lang kitag palit ani, murag mahurot gitingali ni inigtapos sa Kwarisma. Basta magsige lang taog fasting, abstinence, unya ang atong budget nga wa na nato gamita, ipalit na tog slots. Example, dili na ta mo snacks, usod sa Kwarisma. Nga ang tanan nimong natigom nga budget para snacks, ipalit og slots. Di ba? Nindot kay na. Di na mo inom og soft drinks sa tibuok Kwarisma. Nga ang budget na bagasto ana, ipalit na lag slots. Horot dayon nga tong slots. So salamat sad sa midonate nato og mga tanom, mga palmera na nasay additional nga 5 pots or 5 kakaang nga ambot gi-donate ba ni o gihata kanang gipahuwaman kay pag-deliver kagahapon nalingaw migtabi wa na hinuon ma-entertain ang nag-deliver o kinsay tag-iya ani. So kamong tag-iya aning 5 ka palmera, kakaang nga palmera kanang palihog lag sulti ngadto sa opisina nga kamo maoy tag-iya. Sorry kayo nga wa mo ma-entertain kagahapon tungod sa dunay importante kayong gidiscuss ang atong personnel regarding sa atong solar solar panels ato. So sorry kayo. So nanatay 11 ka kaang nga palmera o mga tanom. So napay ganahan ninyo dihang mo donate, layo-layo pa man katapusan sa Kwarisma na kinahanglan patag mga additional. So malangit dayon mo kung mo donate mo. Nagpalingog-lingog lang diha. Bantay lang yun mo. So, salamat ha. Salamatan sa dayon nato ang mga classmates ni sa akong maguwang katong may offer dire. Kuyog to nila. Mga buutan ni sila kay ni offer man. Di ba kani sila mga yawan noon sad. So, pero nag-reunion tingali ni sila karon ang mga buhi pa, ang mga nangamatay murag wa nakapil. Katong maguwang si Nila among eldest nga igsuon og buktong babae. 5 may kamo nagsuon. So inaot ta nga buhi pa mo next year, no? Ka-reunion na sad mo. Ang Ginoo manaak kaninyo. Manusab kaninyo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa atong padayonon kini pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.